Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang yun akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang sa puton, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang daku imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusugay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, aron dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot.
Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang iipunin o giliw ko? Good morning! Good afternoon! Good noon! Good evening! Ipagkaitan Kung sa man mo'y oras nga naminaw karon, maing bundag, maing udto, maing hapon, maing gabi lang ako, aking sintay, walang Iwagayway ang mga kamay. taas ang iibigin ka sa tanghali. Kostamos, mi amigos, mi amigas, yan na po ng inyong programa, Makawalas Kalaay. Ng Makawala sa problema, walay politika. puso'y wala, Puro lang yun, pakatawa. lahat tayo'y mabubuhay. Ito po ang Gugmang Giahak Live Comedy Drama. Ligaya Kauban ang inyong angkol, kahit pa ang ang inyong kuya, ang inyong igsoon, iliw ko Brother Bernie Bitok-Bitok. pa ang hiriti Brother Bernie Bitok-Bitok po. ko. Tibok Mindanao. Manyakis tulad ng iba, Tibok Mindanao. pinapagyan. Nakatutok 24 oras. Walang ako, aking sintay, walang humpay na Samang karat ba sa akong kuan? taas ang iibig. Mura magnay ubo sa akong mga effects. Halit sa Tibok gutbaga, Mindanao. anong magtanong at Unaw na to, Respikas. magpuso ko'y wala. Radyo Servisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Ay nakatahimik at Sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. ilang isaw pa ba ang Lahos din Tagamay sa may Surigao del Sur. ko? Ilang tansan Sa 97.1 Enchanted FM. tuliw ka Diya sa may Hinatuan. gago. Nga moabot po dapit sa may Tagbina sa Barubo. Og sa akong yutang na tauhan diya sa Mangagoy, Bisling. Anak ko, Hello sa inyong tanan diha. sagutin mo lang ako. Mga taga Gordonas. Walang humpay na ligaya. Direta Spika sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Ang halit 97.1 Mix FM Plaridel. sana Og 92.5 Mix FM Alura. ang puso ko'y walang pangamba.
iba. Direport sa 100.7 Tambuli Infinite Radio, Kidapawan City sa Cotabato. Ligay Og sa 100.7 Metro FM, Tibalog, Santo Tomas. kahit Diya sa may Davao del Norte, Davao de Oro, ug diya sa may Tagum City. Hello sa inyong tanan diha. ilang Salamat sa pagbuto-buto, pagpaka-paka sa atong programa diha, ha? hiko. Simulan na po natin ang atong kalingawan. Hindi naman ako Andaman na yung mga papangig para di manghaoy. pinag Ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Ay, naunsa naman akong i-pext eh. Oy, nagkagubot na. Di nanawala na yun may gana. Anak. Anak. Oy. Oy, nausa naman eh. Oy, nagkagubot na. Naunsa naman eh. Na-ambush mo na akong ano. Otro. Nawa, wala gid sa mutingog. Ayun. Sa namin nalakrakan naman ig maayon eh. Bayong adlaw kanimo brother Bernie Bidok. Ako di ay si Cindy. Basta mga Cindy mga pangalan, mga gwapa yun na. Ako di ay si Cindy. Usa ka babae nga naglibog na kung unsay anging buhaton sa akong relasyon. Oy, before ta mga tawa. Kadyot lang de kayo ha, kadyot lang kayo ha. Mga pita, nagkape ko karon no, Ashigo Plus Herbal Coffee with Ashitaba Turmeric Extract o Guyabano Extract. Kadyot lang ha. Kini atong programa gihatod kanato sa Ashigo Plus Herbal Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang
sugar, kung naapog kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko wasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, so dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama na ko nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2. CP Farm. Lami bitaw kayo kung nagtanaw mo sa akong Facebook account sa Bitok Bitok University. Mo ni ang Ashigo. Murag bag-o naman among packaging ron, mo man niya mong ginagamit ba ya Ashigo Plus. Oh. Kasarap. Basing nangutana mo, unsa rin ang Ashigo Plus? Unsa rin sagol ana? Nakadungog na ba mo anang giingon nila nga asita ba? Mga nanay, mga bossing, mga boss, mga brad. Kanang asitaba brad, kung inyo nang i-google, ang asitaba usa ka na siya ka-herbal nga dugay nang ginagamit og diha nga tubo sa may Japan. At tingala mo, ma-amaze mo sa Japan. Dito bisag tigulang na 80-90 basko gihapon kayo. Kaya mga Hapon mga igala, conscious kaya na sila o hilig kaya na sila mga herbal. May na lang yun nga nadiskubrihan nato ni. Kani magong asitaba sa tinud anay lang. Puno kayo ni superfood ni siya. Puno ni siya sa antioxidant nga makapabaskog sa imong panglawas. Maayo po ni siya sa imong digestion. Adunay anti-inflammatory properties ug naay anti-aging effect. Mo nang mga Hapon bisag kun sintang 90 tanawon nimo kulba gyapon kayo. Ang asitaba pagyod maayo ni siya sa atong mga pangunahuna. Kabalo na mo basta medyo kung idaran na ka medyo bungaw-bungaw na ta. Bisa galing dili idaran. Bisa galing ka ng mga napas 40. Ga-aksyon nagbungaw mga igala. Morning nakalami sa atong asitaba nga main ingredient sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee maayo ni siya sa mga heartburns, stomach ulcer, sa mga high blood pressure nga perting taasa ayaw yun mo kumpiyansa. Adunay mga high cholesterol, gout, constipation, allergy. Maayo kay ning Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Magkape na malang mo, din na lang mo sa healthy nga kape. Gitawag siya Ashigo Plus kay di lang asitaba naa aduna pa kini guyabano extract ug turmeric powder. O kanang turmeric o pamilyar mo gyud ana pag kanindot gyud kay ana mga igala. Testingin galing ninyo mga bossing. Ayaw na mo pagulat nga mo grabe pa ang inyong mga balatian. Ang nakalamihan ni atong Ashigo Plus kay herbal kini, organic, all natural ingredients. Usa pa itong giulatan, palit na og testingin ha. Ang atong mga Ashigo Plus available sa radio station nga inyong gipaminawan karon. Again, ang atong Ashigo Plus available sa radio station nga inyong gipaminawan karon. O pwede sad mo mag-PM sa ako sa Bitok Bitok University nga Facebook page. Mga pita, Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee.
Bitok, itago na lang ko sa pangalang si Cindy. Na ako'y ka-live-in partner, 5 years naming nag-uban. Itago na to siya sa pangalang si Joseph. Kung gugma lang ang istoryan, walay problema. Gaawas-awas, gauros-uros. Gasami-sami ang among gugma. Grabe nga gugma, mga gala. Ang among gugma walay problema, pogsit perme. Apan sa kadugay namong uban, dagganay magsige pangutana. Kanos aman may magpakasal. Di sa ko ganahan nga ako'y mag-una-una. Pero sa among panag-uban, nakaingon sa bitaw ko nga, kanos amang ko pakaslan ni Joseph. Okay, kitty, okay, hala. Nagdugay ilan, pero wala ko nakita. Mabuhay na tiga. Hindi ko kahulat sa imuha. Okay, kitty, okay, hala. Nagdugay ilan, pero wala ko nakita. Mabuhay na tiga. Hindi ko kahulat sa imuha. Halaga, halaga. Okay, cutie, di cute ko katulong. Kau nang aliabay, kiring tao kuro. Pero kita dua, kay wag yung klaro. Kay di man yung kita, amot na ina naman yun. Pero ikaw akong kalipay, magsige kong balik-balik. Di ko kabaliban sa nakaunaw hagit. Walo na kong ang ulat, di ko kahulat. Pwede itali na na, cutie, di mara. Okay, cutie, okay, halaka. Nagdugay ilan, pero wala ko nakita. Mabuhay na tiga. Hindi ko kahulat sa imuha. Okay, cutie, okay, halaka. Nagdugay ilan, pero wala ko nakita. Mabuhay na tiga. Hindi ko kahulat sa imuha. Nakaluto na kadalang. Nag-andam na ko diha. Pamahaw na. Sige, pili lang diha sa imong kaunon. Saan na nga itlog raman eh. Saan may akong pilian ani? Magpili lang ka, kumukaon baka o dili. Ikaw ba, gabirang yung gagapamikilog istorya ba? Kadyan lang god kay itlog pa ako napalit. Wa ko nakapalit og corn beef imong paborito. Pasaylo ako ko god. Ano manggamura magagisapot? Anak yung ka ba? Basta dugay mo sulod ang sweldo sa puton ka. Wala man. Nga na naman, Bod. Sulti ko sa tinod. Wala lang. Nag-uban ng gunmi kagabi ni Mama. Kaya nag-celebrate lagi sa Mother's Day. Ipangutana na po ko niya kung asa ginipadulong atong relasyon nga sige lang tag-live-in. Burag gilumluman lang daw ko nimo. Pero burag wala gid kay plano nga pakaslan ko. Nanasad nga issue ba? Someday hapsay mo itong panag-uban. Nindom man itong panag-uban. Wa man tayo away. Kung si mong gusto, ako man pong gi-provide. Kita gaman tagagsaktong panimalay, naisakyanan. So, anong issue magyud kayo ng pakaslan o dili? Anong gadali-dali magyutana? Kabalo na ka. Sa mga tigo lang, lahi ra gyud to na blessing sa Ginoo kung kasado mo.
Ikaduha, sa mga legalities, kaning ato mga properties na gipamalit, unaw-na adili biya taminyo. Sige, sa may mong gusto. Kaning balay, ipangalan ako sa imo. Sige, way problema. Kana ba imong gibalakan? Kung kaning mga sakyanan, kaning atong gipamalit nasa akong pangalan, sige. Pwede man ta magbuhat nga kuan. Butang ginato dokumento nga kita doan tag iya. Ang ako sad, ngano man day tuod nga, dili pa ka magpakasal ka nako. Kabalo ka, dagan pa kita mga priorities. O gusto mo nga ka na ang kasal bongga ba? Kisa maginag-ingon nga ganahan kong bongga, ako okay raman ang importante nga na blessings sa church. O bisa naman galing sibil, okay ra galing ko. Ay, sus, sibil, pagto. Kabalo ko pangandoy yun sa mga babae nga makasal yun na sila simbahan. Simbahan ta. Sige lang gamay, agwanta lang good gamay. Gusto mo na ko nga bongga. Gusto na ko nga ang host si Bernie Bitok-Bitok. Kanalandaan. Gasto na biya na. Kay mahal ba giba daw na siya. Samod na kalong nga nakonsihal ni mahal na gyud. Gusto ko kanang na mga video. Kanang may anak ba nga kanang pagsugod pa lang, gikan pa lang sa pagmata, pagligo, kanang may anak ni mga video. Gusto ko daghang kay photographer. Tanan angle makuha gyud ana. Gusto ko kanang naay kitering pagsugod pa lang, pagsulod pa lang gyud gabi na sa. Gusto ko nga sa simbahan pa lang naanay buffet. Sa simbahan pa lang lahi po ng kaon sa resepsyon. Ta gusto ko tanan mga politika sa atong rehiyon mo'y mahimong ninong. Tanan mi appeal sa mga beauty contest mo'y akong himuon og bridesmaid. O gusto na ko nga tanan nga nakasulod sa final sa tawag ng tanghalan mo'y mukanta sa reception nato. Nga na kabungga kung gusto. Sus ay, dili mo ko na ng mga buwang, ako lang lagi ba nga makasalaman ko. Lahi ragyod. Lahi ragyod ang imong pagduso basta legit na. Ay, sige na. Sige, kabala ka lagi mo padulong lagi tali. Ay, nagkalain. Sige na. Bantog ra, napagod ang rice ronda. Sige na, ikabala ka lagi. Ay, pakaslan lagi ta ka. Ay na, ayaw kabala ka na. Gamay na lang agwan tagid. Promise. Pakaslan lagi ta ka. Di na gyud mabalik ang tanan. Luha nga nahulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw na wala. O kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasing-kasing itang duha. Imuhan na ning ako ug ako nang imo, kalimtin na tanan mong pagsubok. Kung gusto ka, tuyog na lang tang duha. Palayo ning tanan, dito tayo babaw sa amo kaway nga buwan. Uy, Beshi! I miss you! I miss you! I miss you! I miss you! Hi, Beshi! Hala, uy, gwapa gyapon akong Amega, uy. Kumusta naman? Hay, kumusta naman ka? May pa ka? Sige lang kagpa-travel. Congratulations, day ha. Sorry, wala ko nakaadto sa imong kasal. Maulagi, nagmahay na ko, uy. Pero okay raman mo, dawat raman sa kong Gcash karon kay wa ka nakahatag sa gala-gala. Ay, kabalaka. Muhatag ra lagi ko puhan. Daw bi ikaw. Balita na ako. Bro, nakasal ba ka kay bro sa atong batch? Bro, ako kita sa imong mga picture. Nga nagpakasal ka, Beshi. Pwede change topic, be? Di na to na istoryahan. Ala, oy. Di ba dugi naman kayo mo na imong kuan, imong kalibin? Di ba mo magina siya katong nipulig yun ka na imong kalibin? Di ba mo nang nipuli ni mo katong sa tong batchmate ba nga si Carlos, di ba? Oo, siya. Ambot ba eh? Tawadan ako paglaong kung pakaslan pa ba ko?
Anong man? Ay, gusto daw siya bongga, gusto daw siya kanang ano, gusto ko niya ipakaslan ako na sa 7 kabuk nga kuan simbahan, daghan siya mga plano. Pero ambot lang po ka ng planoha ka na kung tinuod bagyo ka na, mauna diha. Di ba katotong batchmate nga si Carlos nga, di ba pakaslan magitana ka ato? Gusto pa kita niya ato nga dito pakas Euro pakaslan. Pwede din nato istorya ng atong mga ex. Ex is ex. Mao galing. Balita na ba na ako ibaro mo apil siya karon sa atong meeting? Usa? Lagi, ikaw ba to siya nga mo apil daw siya? Nakauli ba rin siya? Ay, uy, nakauli, uy. Hi, Cindy. Ala, naagi na siya. Wag yun nagpaliwag. Speaking of the devil. Carlos. Cindy. Carlos? Cindy? Carlos? Cindy? Carlos? Cindy? Lay. Nag-slow mo man. Nag-slow mo lagi. Nag-ulan lagi og mga roses. Wag po ka nagbago. Wala po ka nausab. Sa una, 36-24-36. Karon mo, lagi po 36-24-36. Murag feeling bitaw ako Cindy, murag vampira man siguro ka. Vampira? Ngano na vampira man ko? Wag yung ka mo tiguang. Hantod karon bata paghihapon tanahon. Ala, gikilig ko. Nakaihi ko ay, Ni sirit, ni pugsit gamay, nakaihi ko. Unsa, asa galing ta karon? Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa, pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo, ikaw ra gyud usaan. Mao di ay. Nasa sige na kong pangita. Sige man kong stalk sa imong Facebook. Wag yung ko kita og mga wedding pictures. Ikaw ha, gastok na ka sa ako ha. Oo. Ako tong usay mag-comment ni mo pero ang profile pic si LeBron James. Maudi ay pangitaong ko na ha. Anong di mangyag kanya pakaslan? Ambot. Pakaslan na gidaw ko niya pero di pa karon, di pa daw ako. Dagan pa daw siya priorities. Pero siyempre, nabalakan na sa biyak ko kay ilang na biyak kong edad, 30 na. Kabalo ka, Carlos. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ingon man sa mga nakasala ka na ako. O dili mo kami itog yan sa panulay, hinuno aluwas sa kanisa. Nganong mag-sorry man ka? Nawala lang. Kabalo biyak ko nga gipasakitan ta ka.
Sorry, wala ko nakahulat nimo. Monan, dito ko nitabok ang Joseph. Sa tinuod na ilang sakit biya kayo. Hapit biya ko nagpakamatay ato. Mao ba? Gitry na ako og putol ang akong kinabuhi. Akong gihikot ang akong liog apan wala madayon kay lisod man daig ginhawa. Ayo pag ana oy, dili na maayo nga binuang. Pero may nalang pod kinay ni salo sa ako dito. Mao na akong asawa karon. Pero wala siya diri sa Pilipinas, nagpabili lang siya sa Dubai. May padiay ka, naplastar na ka. Ako diri, ambot lang ko asa ni padulong. Mao ba? Kabalo ka, nag-andam na biyag ko ato. Supposed to be, pag ulitan ako i-surprise na ta ka. Kay automatic magminyo na ta. So tinuod ko detong storya? Tinuod to. Nag-down payment na ko kang Bernie bitok-bitok ato. Mahal-mahal sang kagwang. Pero worth it, mabod. Pero mo lagi, wa naman Canada yun, nagbulag naman ta. So tabla na ang down payment. Pasaylo agyo ko, Carlos, ha? Ayaw ka balaka. Okay na ko. Pero karon lang ang nakita, taka nga murag nag-antos, murag nasakitan na pugo. Kay sultian ta ka sa tinuod, Cindy. Hantod karon. Wala pagyapong ka nawala sa akong kasing-kasing. Ka-remember ka sa atong picture do, hantod karon na pagyapon sa akong pitaka. Please, ayoko sultian na, Carlos. Kaya di sa kumamakak. Wala sa ka mawala sa akong unahunag sa akong kasing-kasing. Nagilty ko sa akong gibuhat kanimo. Sa bagay, siguro mo na lang giingon nga we have the right love at the wrong time. Di lang yun siguro kita para sa usat-usa. Gimingaw na ko ni mo gamay. Wana ka ni suroy sa balay. Mutanaw unta tag salida. Unya lutuan puti ka. Kay nakauyab nakakaron. Maungwa na kay panahon. Okay ra basta malipay ka. Walay problema. Pero nganong mapangitaman ko. Unya magselos ko ninyo. Na in love na siguro ko. Maong sakit jud kaayo. Nganong dili man ako. Salamat, Cindy. Ug nito nga ka sa atong sabot. Di ko kabalo. Kung anong sukad, sige kag text na ko. Murag, di sad na ako mapug nga na akong kaugalingon nga di mo reply. Kabalo ka. Ako sad.
Sukad na tong gabi una nga nagstorya ta. Burag di na ko gakapugngan akong brief mahubo ra siya iya. Pag sure ba? Nga naman de. Pareha sila sa kong panty mahubo ra galit. Actually sa atong pagstorya kalong ang akong brief na nasa salog. Mao ba? Akong panty po na napot sa salog. Mao galing. Pero di ko kabalo. Nganong sukad magsige kag text. Matag buntag. Ngano man ni Carlos nga. Nganong kiligon man ko. Magbasa-basa ang akong panty makaihi-ihi ko. Unsa kay pasabot ani. Sa ngalan nga nitong nga kakaron diri. Ay, sayop ni Carlos. Mugawas na ko. Sayop na itong gibuhat. Ayaw. Sayang kayo. Nakasulod na ta. Carlos. Ayaw ang una-hunaa. Nga sayop ni. Ang una-hunaa nga nag-uban ta. Wala ba kagimingaw? Sultiyan ta kas tinuod. Gimingaw ko. Pareha ta gimingaw po ko. Busa! Di na ito nilang ilangayon pa. Padyo lang. Sir, naray inyong tuwalya, sir. Tadaya lang mo zero, sir, kung gusto mo mag-order, sir. Sige, salamat. Kinsa to? Ang ilang rumboy. Sugda na to ni. Saan po? Sir, narade ang shampoo, sir. Ang remote control, sir. Narade skilled, sir. Thank you, sir. Sa muka. Sugdan na nato ni. Samok ba yan di animal? Usa lang po kulataon itong kakaroon. Kanang kuan, sir. Kanang... sige, sir. Di na ko mabalik, sir. Samok kayong kulatahong naman doon. Nay nangumusta ni mo. Kani siya, oh my God. Kadako na ba niya? Og murag mas nilagom siya ron. Pasaylo medyo nahagog yan. Atong istriton og tuliron ang imong mga nangahiwi na mga gater. Kay panahon sa ulan kung grabe nagliking mag-awas-awas na. Busa atong riperon. Ay, Carlos. Cindy. Grabe hiwi naman kay ni Cindy. Kailangan na ginato ni istrito. Cindy. I miss you, Cindy. Cindy. Carlos. Carlos, hinahinay lang. Carlos, hinahinay lang. Di ba dalag hinahinay? Wait na kayo. Cindy. Carlos. When my smallest of dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you.
Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's some. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit mo ini. Sa kuan, radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay ra nimo gibati mo imo ang sakit. Dugay ra, high blood, ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka istab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy, dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon, pulo na ka buok, isa na ka istab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Ay! Tukan man. Ang atong programa, gitubugan nato sa Biramax. Bira to the Max Capsule o Biramax Herbal Coffee. Ang atong Biramax Capsule, adunay sagol nga horny goatweed. Usa kini siya ka Chinese traditional herbs
nga epektibo, garantisado nga maka-improve sa imong sexual health ug uban pang medical condition. Ang horny goatweed adunay gitawag nga compound nga ikarin. Sabi ng hikarin di ay. Muni siya ang magpa-improve sa erectile function sa mga lalaki. Nga maka-increase sa blood flow padulong dito sa imong galuya na nga si Tiyoy, nga si Junior. O kini po'y makapa-improve og libido sa lalaki o sa babae. Pero kabalo ba mo nga kaning horny goatweed, di lang ni siya para pampagahi lang. Makatabang po ni siya nga magpalig-on sa imong mga bukog. Likay sa osteoporosis. Ang horny goatweed ano na po'y anti-inflammatory effects. Labi na ka ng mga ga-arthritis. Ay, maone ang nindot. Og ang nakanindot aning horny goatweed, maka-improve ni siya sa imong cardiovascular health. Moingon mo nga, oy, basyo niya makulbaan may na, heart attack unya may ana, sis. Amo ni nakalami sa atong Biramax capsule o Biramax coffee. All natural ingredients, organic ni siya. Kaysa tinud-anay lang kaning horny goatweed nga sagol sa atong Biramax. Makatabang ni siya, maka-improve sa imong cardiovascular health. Makamubo sa imong blood pressure o maka-improve sa imong blood flow. Ngano man mo paspas manggod, witik lang. Usahay manggod ang inyong dugo puno na sa kolesterol or usahay ang agianan sa dugo wa naguot na kayo kay daghanay gablak, gaali. Kani mo'y magpa-improve, magpaluag sa dagananan sa dugo. Maunang mubaba ang imong blood pressure. Di na mahago ang imong kasing-kasing. Sige tawag bomba, sigbumbag, maayo diya. Sa tinud-anay lang kaning horny goatweed adunay anti-cancer properties. Maunang nakalami sa atong Biramax. Compared anang mga synthetic na mga medisina. Kay kani siya herbal, FDA approved, organic ang atong gisagol niini. So di ka makabahan ani. Bosa, mag-Biramax capsule. Biramax capsule o Biramax coffee para bira to the max. Available ni siya sa tanan mga radio stations na inyong gipaminawan karon. Ha? Sureball gina siya. Kay tanan na kong kuya sa Eagles nga nakatilaw. Nakaingon gyud nga, okay kay kuya, okay kayo. Si ate kuya, sige nagngisi kuya, bisag way katawanan. Ignan bitaw ta mo. Para dili pingis, mag-Biramax. Kung gusto mo nga na'y mahitabo, mag-Biramax. Kung gusto mo makaduaan, mag-Biramax. Gimingaw na ko ni mo gamay. Wana ka ni suri sa... Lab, burag, busy lagi ka ng meeting-meeting ninyo sa inyong reunion lab. Kami manggod mo ikuan. Kami ang batch nga major sponsor para sa among reunion karong December. Layo pa mga in December lab. Bro, karon pa ko kakita ni mga murag aktibo kay ka. Siyempre, kinsa madaylain kay uban na mo mga batch wala man gud diri sa Cagayan. So munang kami mo'y nagtinabangay karon. Sa may problema ana. Ako wa ko nang ilabot sa inyong mga reunion. Karon ra pud bitaw ko ingani na active kay kailangan pa midagan kami i-arrange. Basig kundi man galing madayon ang akong kasal, basig sa reunion na lang ako kwaong ho si Bernie Bitok-Bitok. Nasad na ay patapsingan matag istorya patapsingan gyud nimo ng kasal-kasal. Ayaw ka balaka. Wala na ko magdahom kung pakaslan pa ko nimo or daily. Okay na ko lab. Bahala na ni. Bahala na si Batman. Mura maglain, mura magnagmahay na. Ay, bahala eh. Ang importante lang basta, ang importante malipayon. Malipayon ko karon.
Yehey, malipayong ko. Bantayan maguna ko nga murag sige naman kag murag gabiin naman ka nga sige mo uli. Gabiin na gyud kay usay mag-meeting mi kanamang paghuman na gyud sa among kuan. Paghuman na sa among mga trabaho ay kabala-kalab. Di ko magdisturbo nimo, di po ta magastuan ani kay sila may bayad ani tanan. Ala lang. Ay lagi kabala-kalab kanang imong una-una nga kasal. May tabo lagi na. Okay na ko lab. Ayaw na kay ko kuan-kuan na kanang ignom pa nga basig. Pakas ay na gitanggal na nako na lab. Okay ra ko. Okay na ko. Kailangan ta mag-istorya, Carlos. Oh, sa'y problema? Kaniba atong relasyon. Problema man gid ni kay ikaw minyo biya ka. Ako pod nay ka-live-in. Do, kakalingaw ko. Happy kay ko basta mag-uban ta. Pero mo lagi, hantod ka sa amantayang ani. Pasaylo ako. Pariyata, the feeling is mutual. Ako po nalipay po ko. Basta mag-uban galing ka, partigin akong lipaya. Munang permintigi ko magbit-bit og Biramax capsule kay lahirag yung ka, ay makaupatan man kita. Samo kay. Sa tinud-anay lang sa imo lang sabi ako makaupatan. Sa akong kalibin, sas, tulog to nga. Makatulog pag abot sa tunga-tunga. Sige lang. At least naman lang we know each other. Unsa man ni? Farewell na ba ni? Babay na ba ni? Kaya siyempre ako, mabalik pa ko sa Dubai. Nako, isa ka problema. Unsa pa man na? Wala na ko gidugo. Unsa? Feeling na ko. Murag boros ko. Sigurado ka? Ako ka na? Murag dugay-dugay naman gid may walay ligwat-ligwat sa akong kuan. Sa akong kalibin. Murag kita man gyud halos matag adlaw. Murag nakayong gyud ko nga kung galing maboros ko. Murag imo gyud ni. Di na gyud mabalik ang tanan. Luha nga nahulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw na wala. O kung mahimo lang anong diba? Brother Bernie! Bitok! Imuhan na ning ako ug ako nang Again, shout out ko diha sa Metro FM 100.7 sa Davao del Norte. gusto ka. Diha sa may Davao de Oro ug part sa Tagum City. And again, diha po sa 97.1 Enchanted FM diha sa may Hinatuan. Og sa maabtan sa mong signal diha sa may Mangagoy. Akong yutang na tawhan. Shout out diha sa may taga Gordonas. Og diha po sa may Tagbina og sa Barubo. Hello sa inyong tanan diha. Ayosay batong programa, ayosay. Pagsakit dito sa may bungtod nga gabi. Brother Bernie, bitok. Hindi sa tanang iba. Boros yun ko. Ayaw nagkabalik. May galing kay akong kalibin, nito ora po siya nga ikasiya'y amahan. Pero kabalo ko si Carlos, yun ang amahan ani. Si Carlos, ingon po siya nga mo suporta po daw siya sa bata.
Pero hadlok man ko mabulabog niyan tanan. Sa may angay na akong buhaton na ni. Ay nako. Basta nagproblema na galing, inyo na rin ko ninyong damayon diri. Labo bitaw tong sa kalami, wag ko niyo gi-apil ha. Cindy, steady lang kasi mong sitwasyon. Kung gito ni Joseph nga siya ang amahan, larga. Pero mo lang lagi, ang konsensya lang po ni mo diha. So magkugos na si Joseph, kung mugawas na imong bata, mayon na si Joseph, murag ako, murag dili. Murag ako, murag dili. Ana, porque anang may tabo niya ba? Sao na lang. Pero mintas si kuan na steady lang, kay problema si Carlos Minyo sab. So duha ang bulabogan eh. Say lagi hayar lagi ta magunahon na nga nanay problema pag niabot na labog katong kamulo pa mo dugsing-dugsing diha. Kabulo pa mo og ana-ana diha. Wag mo magunahon na. Karong ana naman na. So ang pinaka practical nga advice diha masagdiin na nga si Joseph mo'y magunahon na nga siya giamahan ana ay na pamulabog. Basi unyag mas stress pa noong ka, maunsa pa ng bata. Kaon daghan vitamins. Mag-vitamins permi, inom daghang butong. Sige ngisi diha para ma-okay ang bata. Tawagi ko otro, pagpadala og letter otro kung mudako ng bata o nangita na siya o ganang amahan. Kay matingala man siya, nganong lago man akong papa nga puti man ko. O ano man yung pislat man yung ilong nako, ta akong papa dili man, o sa magika pa. Makisa gede akong amahan. O dito na ta. Dito na ko mo advice, ha? Bitaw, antay kong oras. Dagan salamat sa iyong pag-uban-uban. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! Nagkabala ka na. Oh.